Oh ya, selamat ya. Love you. Happy birthday, Nay. Mak, jadi karo ni Erin seorang kirbuhi, Nay. Hi, Nanalita. Happy birthday ni Mudira. Happy birthday po, Lola. Miss you, love you. Mag-iingat po lagi. And on we'll go. Hi guys, good morning. December 10 na karon ja birthday ni Nanay. Happy birthday, Nay. Atagan pangagahan ka sa birthday nga maabot sa imong kinabuhi. O kuan ka na kanunay nga maadyo pang lawas. Mga tiguang na mukha magampo nga abutol pa mo, maabot pa ni mo o daghan ka adyo katuigan nga maabot. Diyan ay, pasensya na nga, wako diha karon na ibawa naman ka doon sa rason. Kaya nagsabot naman tadaan sa unang kansibo. Diyan ay, kanangon na imong mga apo, great ni mo ang happy birthday. Pero kuan, video call ka ni Nay kay kanang di ka makontak diha, di mo ka video call. Happy birthday, Nay, love you. Happy birthday, Nay! Lagi. Happy birthday! Happy birthday mo nga po. Happy birthday! Happy birthday ko rin nga si Mim. Wanay, happy birthday ko rin nga si Insi. Ay, palitan ka. Papalitin cake ha? Oo. Ilang din mong edad sa Brunei? Ay, lagi 1970, 73 mong edad. Medyo kami manding gabi, nakahilak ko, naluoy ko. Naisakit si Janay, namupong. Talagang na. Hindi, komplikado lang ko ng isang atay. Ang ganit ko. Nag-angginan nga. Uli, di mo pwede baksinan. O, Nay? Sige na, bye-bye. Love you, Nay. Love you. Love you, kisa to? Love you, kisa to? Love you. Love you, Fred. Bye-bye. Love you, Emim. Galang. Ay, lagi din ko nagkaroon. Yung matingag lagi ko, may mawaman. Nagitikin ko nagkaroon. Dapat ko no. Kita ka, no? Wata ko iguli. Wata lagi ko iguli. Uno. Si uno. Number one. Gitikin ko nagkaroon. Tago ko. Karon. Naniubos na akong dugo. Niubos na akong dugo, 120 na. Ha? Hindi ko exercise. Aw. Siglak aw. Andama po din mong kugalingon. Andama po din mong kugalingon kaya magligid-ligid ta. Ha? At tanaw na to, asa ta maligid ha? A few moments later. Hi guys, mauni isuning na nga nasa nigos karon si Yaya Saring, si Yoyo Ray. Mag-greet po sila ka birthday guys. Birthday ni Bri, karon mag-greet sa ka. Kamong duha dangan dali. Happy birthday, Bri. Birthday, abay manok. Nagihap baboy. Daghan manok. Happy birthday. I love you. I miss you, Bri. Ibinaw na ko na niya. Oh, bitis. Nay,
73 si nanay. Gisong nanay guys. Gisong nanay. So guys, morning, gisong nanay. Nasa Cagayan de Oro si Yaya rin siya ni si Yuyo Idoy. Mangko din nanay guys. Great man sa love birthday ni nanay. Nanagan siya ka bastong salamat. Salamat ka naghan mga anak ka nagmahal niya. Silsi ka buo. Nagamot mo siya sa rekapila niya. 73. 53 na salamat. Ano siya pang kami magkita? Nakita ka pohon, bastog. Sagahan pagkabastog. Bastong, tagan pagkabastong salamat. Kasi yung kami niya, pero magkita ng santa. Lagi. Miss you, ya. Nanay! Benta ko, alagan siya ka bastong bakit pag 73 ka. Okay, sa'yo Makikinsi. Si Sais, guys. Ay ka na si Sais. Salamat ka. Tagan siya ka bastong salawas. Malimayot siya sa iyong birthday. Oh, ya. Salamat, ya. Love you. Love ito. Ang birthday ha. Oh, sige, ya. Ay, yoyo po. Damping yo. Basta ko na yun. Gawa siya Cebu. Di, ah. Gawa siya Cebu. Cebu ba? Nakasibo ka ron. Gawa siya Cebu. Gusto na lang po nila tanaw. Dala Esther. Mga iksuni mo. Sige, ya. Salamat sa pagtawag. Salamat sa pagtawag. Salamat sa pagtubag. Okay. Love you. Salamat. Miss you. Salamat. Salamat. Bye-bye. Happy birthday, Nay. Ada bigyan regalo ni Erin Surang Kirbuhi, Nay. Daw sa regalo. Basta importante buhay. Di po ko katawag na kayo. Overload. Hello, regalo. Happy birthday na laman. Birthday kanina natin. Kung kagrit kayo, wala iba eh. Karing sipo na kayo na mo po na. Hindi mo. Bit charger. Di po di mo. Andar. Ado naman na. Tanaw sa next video. Mga kita ning greet ka. Ha? Ning greet ka pa birthday. Oy, Nay, happy birthday. Ay, dagan mga nangutan sa video. Kisa ko na yung mamang isa. Yung pagdarag mamang isa. A few moments later. Happy birthday, Nay. Tinawag na. Mabot magagdag ang birthday, Nay. At tinawag na di ka magkasakit. Kaya tumigil po na. Dalaw na ikapasto kang imo paglawas, Nay. I love you, Nay. Love you niyo tanan niya. Narinig mga greetings ni Kuhan, ni Yaya. Doa ka Yaya. Tanaw na ang vlog, ha? Birthday mo na po si... Happy 70th birthday, Nay. Tinawag na. Mabot magagdag ang birthday, Nay. At tinawag na di ka magkasakit. Kaya tumigil po na. Dalaw na ikapasto kang imo paglawas, Nay. I love you, Nay. Love you niyo tanan niya. Hi sa ngayon ka. Hi sa ngayon. Hi, Nanay Lita. Happy birthday ni mo dira. Kanang wish na ko nga more birthday to ka. Stay healthy ka dira. Kanang happy unta ka kanunay. Kanang buhon mo harami. Di ko mag-module. Magkita sa buhon dira. Ngayon namin mo na. Happy dira kanunay. Love you. Happy birthday na! Kanang bawi rami po na yung di bakasyon kay busy pag yun niro nabilin yun bitiring duha. So, Cebu kay naano siya uya sa buhol aping pirminay niya tagaan ka taas pa nga kinabuhi o iskay nga panglawas. Lapit na mo today. Damat itong duha. Mari guys, ang apo ni Nanay, anak ni Ruby Provinciana guys. Guwapa o gwapo. Thank you din, Juday. Lalita ba? Happy birthday po, Lola. Miss you, love you. Mag-iingat po lagi. God bless po. Salamat, Dek. Happy birthday po, Nanay. Dagdagan mo pa. Si Lola, birthday si Lola. Birthday.
Lolo pala. Lola Lita ba? Ah. Ay guys, mato mga apo namin, pamangkin na nasa Manila. Sino ba ang greet dyan, ha? Ay, hindi kasi kunin. Ulit ka ta. Ay, sige, happy birthday Lola. Gwapo yan, gwapo oh. Oto, ulit. I miss you po. Magkikita rin po tayo. God bless po. Ingat po. Tama. Ingat po ta. Ah, sige na. Tangtangan ng mas, oy. Sige na rin. Hey guys, kani mo ni anak ni Aroroy. Anak ni Roy nga ikaduha si Rayami. Salamat day. Mao sa mo great guys pero nang video call na ho.